Hi guys! Okay, so karon di ay Domingo diri sa Canada. So naka-decide mi nga manglaag, random lang ni siya nga laag kay nagkaabot po ang amo ang mga day off no. So talagsa ra gid kaayo ni nga magkaabot tay ang amo ang day off kay labi na gid ako. Kay ako wala gid klaro ang ako ang weekend off. So surprisingly naka-day off ko. Unya mao lagi ni gilaag mi sa amo ang anak kaning amo ang anak mo ginay suhito aning dapita kay mao man gini siya ilaagan no. So siya mo ay amo ang driver karong adlaw. Nya haming gidala diri sa Big Lake. Pero guys, wala pa gid tay makita nga tubig kay lagi tan-aw atong palibot puros po gina siya snow. Kay baw mo sa mga tao gani diri makakita na gani naghayag sa adlaw. Excited gyud labi na gid panahon sa winter. Kaya ang winter lagi, 3 months man na siya, una mahuman. Pero, na-adjoy time nga mo pakita si Haring Adlaw. So, mao na ang nahitabo na mo karon nga nang gawas mi. Unya, random lang gini siya ang amo ang paglaag, no. Unya, medyo layo ni siya gamay sa amo ang gipuy-an. Unya, mao gini among ganahan pod nga ingon ana, mag long drive mi kay para bitaw pagpa-recharge sa imuhang kaugalingon kay laliman po lagi ka anang unom ka adlaw o 5 ka adlaw ang imuhang pagtrabaho no. So ang akong bana man dito Friday silang 5 manya ako kay konswertihon Monday to Saturday or Monday to Sunday. So mauna nga kinahanglan gid i-refresh ang imong kaugalingon. Nya lakaw-lakaw lang lakaw-lakaw bahala og kanang walay tumong ang inyong adtuan ang importante nga maka recharge gyud ka sa imong kagalingon before na pud ka mag-start sa lain na pud nga semana nga imuhang i-fight ang imong kagalingon nga hantod maka sugakod gyud ka. So mao na nga naka-decide mi nga manggawas mi sa balay kay kapoy pud ka na magsikit og suri-suri anang mall no. Unya kanang imbis wala tay plano nga mamalit makapalit man gid ta kay naa man lagi pidaghan nga ato makita nga aloy kanindot ani kanindot ana. So mas nindot ginang ilaag og ingon ani lake or park kay wala man jud kay makapalit kuha man pud kay angay pong paliton. Kay kung kami pud manglaag guys, manguan pud mi, magbound pud mi so andam pud ta og tagana kay gutomon man gyud niya wala man pud tay mapalit anang dapitan no. So mao ni siya ang akong giingon nga tulay nga kung sa ato apad ni boardwalk unya nindot ni siya nga tulay kay taas kaayo. So ato gining balikan pohon sa summer kay nindot ni siya kay naa ni tubig kay diri man among